karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Annalisa! Annalisa! Naka diya sa itong bahay! Annalisa! Manoy! Manoy! Kuhaanin ako mga mata, Manoy! Kuhaanin! Unsa? Annalisa! Hoy! Ayaw to pagsulti, anak di, ha? So magka-adik ka? Anong gusto ipakuha man na nimo ang imo mga mata? Dili na ako gusto makakita sa kong nakita, Manoy. Unsa? Paragod. Unsa naman sa diyan ang imo nakita? Dili may mong isulti. Annalisa, maguwan ko nimo. Nya dili ko sultian sa imong nakita. Manoy. Nganong kalit man lang nimong gibiyaan sa sapa, ha? Unsa lagi mo nakita dito? Si Adela. Unsa? Nakita na ko siya naglikod sa akong bato sa kilid sa sapa. Unya nagilak siya. Annalisa. Milayas man taon si Adela, uy. Buhi pa in taon siya, uy. Pero Manoy siya gina akong nakita. Si Adela. Naglikod siya sa akong bato. Pero Manoy, ayaw nag-ipanabi, ha? Bisan sa itong mga agawon. Ay gidili na maginapagisgot sa gani Adalas na kumbay. Nag-uol ka lang tingali. Gimingaw ka sa mga amiga. Ha? Angang, Valentine's Day naman. Daghang ba yung magbuhaton sa una kung Valentine's Day? Tuod. Daghan mig plano kung mag-Valentine's Day. Maghuna-huna mig sorpresa para ni Sir Rodel. Pahuway na lang din hima. Padadaan talang kag pagkaon ni Annalisa dinhi. Rodel, anak. Ngano ma? Ayaw ko biyai, ha? O ma, di ti kabiyaan. Niara ko ma. Di na ko mubiya nimo. Salamat. Piyong ng imong mga mata. Salamat, anak. Kaluoy sa kong inahan. Lahi man ako pang lihok ni Tita Mercy. Kaysa niya sa kong gibasa bahin sa sakit nga demensya. Murag weird ang mga gipangbuhat ni Tita. Sabrina? Ako sa naitako ni Rodel. Sabrina? Nagsuwat ka di eh? Oo. Kinahanglang masugdan na akong bagong sugilanon karon. Love story ba gihapon ang imong suwaton? Dili. Horror drama. Horror drama? Dili ba? Di man kaganahan mo suwat, anak? Kay mahadlok ka? Lang. Ganahan ko karon. Palahi ba? Unsa may title, anak? Daghong sa sapa. Ha? Og ang location sa kong suwaton, kining dapita. Kining baya mismo. Unya, di ka mahadlok. Dili na. Kay naa naman ka. Kita ba usab ang mga karakter anang maong sugilanon? Dili uy. Nahitabo ang sugilanon sa unang panahon. Sa unang nagpuyo ining baya. Husto. Sa akong sugilanon, usa ka happy nga pamilya ang nagpuyo ining baya. Bag-o siyang nahuman. Unya,
May anak nga magtiayon ang duha, pulos babay. Sa ika-13 kaadlaw natawan sa usa sa mga kaluha. Kipatay ang iyang igsuon. Ining kwartuha gyud. Ayaw nag-ipadayon. Rodel? Pangitaglaing sugilanon. Kanang fantasy. Dili ko ganahag fantasy. Mas ganahan kong musuwat karon og horror. Unya, may silingan sila nga nakasulti nga ang mipatay sa anak sa magtiayon nasudlan og daotang espiritu. Di na nimo mahimong suwaton. O gano'n dili man, ha? Rodel? Basta, dili na nimo ang suwaton ng maong sugilanon. O gano'n dili man mahimo. Ako nang mugna. Dili na kinupya nga mahadlok ang makihak ko. Basta, balik na lang og suwat og love story. Lainan ko ng horror. Di sa ko ganahan na ng istorya. Pangitaon mo na nako si Annalisa aron makaandam sa atong paniudto. Noon sa gutahon to siya. Ano magbuot naman siya sa akong suwaton karon? O nganong dili man siya ganahan og horror nga siya man nagsuggest na ko nga mapalahi sa akong suwaton. Mag-horror gid ko. Madam? Madam. Ako lang unay ipuli ni Annalisa sa pagkikay sa paniudto. Hain naman di ay ang imong manghod. Tuwa sa bahay, madam, ako nang ipapahuway. Taas kay na si Annalisa, madam good. Misulti na ba siya kung unsay iyang gikahadlukan? Ay, dili man siya musulti, madam, oy. Pero siya gid ako nakita, Manoy. Si Adala. Naglingkod sis na kong bato. Pero Manoy, ayun na ipanabi ha. Bisan sa itong mga agaon. Gidili na maging napaghisgot sa nga ni Adela sa nakumbay. Basta doon na siya gikadlukan nga naglingkod sa bato, madam. Na sige. Mugawas ra ko kung ganahan ako mukaon. Okay, madam. Ayaw na ko ipatugaw diri mamerto. Madam, karding ko man karding dili mamirto. Aw, ha? Karding? Kita lang duha ang mga on, Rodel. Si tita di ay. Giadto na siya ni Carding. Sir. Dili man mukaon si Madam Sir Roy. Dili sa kuno siya magpatugaw kay matuog pa kuno siya. Kunya, mangaon na lang kuno tag-una. Mo di ay. Napil na may noon ko. Totoo di sir. Happy Valentine's Day ninyong duha. Rodel? Naunsa ka? Kalit pa kang naghinuktok. Sir, sorry sir ha. Sige, adto sa ko sa kusina sir. Tabian na yun na ko eh. Ikaw yung Carding. Love? Uy, nga naman ka. Wa man. Kaon na lang dag-una. Naunsa man yung mga kauban ako spy? Di naman masabot ang mga linihukan o sinultihan. Carding? Mahimong magsulti ta? Bahin sa unsa man na, Ma'am Sabrina. Unsa may mahitabo din sa bahay kon mag Valentine's Day. Ha? Kwan? Wa man ma'am. Ayaw pa makakarding. Nahibaw ka ba? Nga bibiya sa kananan si Rodel? Og naghinuktok sa ubos? Ha? Daan bagod ko nga. Dili maayo nga akong nalitok ganina. Naunsa masab ko eh. Ngano nalitok man to na ako Valentine's Day. Nahibaw ko dunay nahitabo atol sa Valentine's Day.
nga apektado si Rodel. Kuan, kining... Ayaw pa makakarding. Sige, ma'am. Pero, ma'am, ayaw lang yung pagsaba, ma'am, ha? Okay. Dili ko magsaba. Hatagi lang ko ninyo glamdag sa mga panghitapo ining dapita. Sige, ma'am. Kuan, ma'am, good. Importante kayo para nila ni Sir Rodel ug sa una niyang pangasaunon ang Valentine's Day, ma'am. Nga naman. Maumagod ni ang ilang anniversary, ma'am. Mo nga mag-celebrate jud sila sa matag abot sa February 14 ug apil si Annalisa Slano. Annalisa? Ang imong manghod? Oh. Tungod kay suod man nga amiga si Annalisa ug si Adila. Unsa? Unsa magid tinuod pinahitabo ni Adela, Carding? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!